Mingawa dari napita tol no? Tol no mingawa jud napita sa. Lagi mo, kalibunan ba ya ang lugar karaan ang kaayo. Asa man si CR? Oy, mari kilabot sa. Kalibunan ni. Karaan mo chicken yung kuana dire nga lugar ba? No? Apa di si cululot? Ulan. Subaan mo ganun tol, walas cululot nun tol. Asa mo julot tol eh. Pabutol na to tol. Uli lang ta dito tol eh. Maglain kayong paminaw dito tol. Adlo kayong lugar tol eh. Na? Ito na, ta. Maglain kayo dito da. Agak ditubul man siguro ko eh. Kaning baylaya tol, karaan na yung ganyan tol. Tauan mo ni baylaya tol oy. No? Oh, may tao. Wow, grabe naman yun. Oh, sana all, may Tagalog. Oh, natural, graduate, nataguan ko, vulcanizing shop. Nya, kana tol, kanang balayaw, saan na? Manglakaw na ta tol, lain sige kong paminaw dito tol eh. Ha? Lain sige kong paminaw dito eh. Ayaw mo, talaga lapita tol eh. Bang. Sama tol. Namiga. Namiga agungon. Lain na runda. Oy, tol, diyan mo tol. Wih. Sukses kita on. Wah, sakit ang tiyan. Asa. Oh, kamangilo deh. Pakiran na. Wih. Asam tuh kauban. Tugyaan mo ko sila eh. Dagan mo kalit yun. Saan yung bayaw dito? Di house ba siguro? Sana to sila. Yawan na sa kuwan nila. Wih. Uy, tol, ngong gidaan ko ni mo tol. Uy, murag na ko'y nakita. Murag na ako'y nakita tol. Nasa kong una tol. Murag gipatay ta. Kuya tol, amin nag-unsa tol mo nakitaan tol. Kaabot pa ta diya tol. Tindagan tol, taas kayo. Tol, asa naman si Chululot tol oy? Sige, wala may agianan oy. Asa naman taan eh? Kuyawan to ang Chululot no, naragdagan na bang killer kuno diri dungdung bilang. Yawan ni marungtong kita ni gud. O gani. No? Marungtong. Wrong ya turn. Oh, grabe naman 'yon. Tagalog ulit tol. English magani ka? Wrong turn. Samang taon ka? Tol, mauli na tol atong pitaon si Chululot tol. Kay may taon siyang Paris ron. Na, adto na ta. Kay murag naglain ang akong Do, kisa ron tol. si Chululot mo ron. Tara tol. Tatuan. Di po may dugo. Di po may dugo. Okay. Ay! Ginagawa mo. Ay! May dugo.
Di mo. Ayaw mo Elsa. Bukatan eh. Trabaho mo. Bro. Di mo. Dua. Nangita minimo. Kita minimo lagi gaaguho lagi. Kuyawan ni ba kay bro? Ganun ka. Lain mo kay pong lugar diri ko awa. Di nagago. Sa ato, gawan ni dugdugan ni. Kasi nagago gid eh. Go na singgit nduk agay. Na. Apil ka na ana. Kuya mi ba kay bro? Killer, ni killer di ba? Kan yang titaw gini bro kami mo. Kababalagan diri ni tabo pero ugo to niya go. Nalibang ko. Ikaw di ka na libang. Nalibang. Kaman ta mga lamagta ko kalit. Ay, ano ko diyan? Nitagan ko talibunan. Kaya mo pangita nimo. Abi na magnarungton nami. Tungton boy nga may kuan ni diri ni wrong turn. Kuan ni right turn. Dito to ako kay nanam ko diri. Ako na ganito, giubo ko. What's up mga kadimo? Kuan meron, maraming content. So, shout out me. Shout out na. Shoutout nilang kuan na Macmers ni Makmar ni Tupper o ni Gilier. Gilier O Bobords. Bobords. Na next time, madag makaapil na mo. Dili na mo busy. Nasuya mo no. Kalaro kayo, isang video ron. Suya dyan mo kay nindot yung video. Shout out. So, Yung plalabs shout out. Shout out naman ni Hania Babe na ko niya. Nanay Love Live mo. Breski, Nanay Love Live. Sa mga amiga niya sa second floor. Oh. Shout out lang. Mga kana, mga pasanina ng pangbata to. O di kisa siya. Basta. Basta. Scanpon na siya. Second floor na sila yung mga amiga. Grabe bubu tol. Kisa man may shoutout ya. Shoutout sa kuan kadang video. Ay bago Oh, mo. ano? Binji. Liveria. Ilang mo ko bilang. Binge. Ha? Ilang mo bro. Malbal Vines. Ano pa to? Malbal Vines. Wala naman sa mga. Wala naman ni mo bago upload eh. Nagsara. Oh, shoutout sa Juan. Sa man shoutout kay mo. Shoutout Pas- sa taga SM tanan. Oh, Shoutout ng mga taga SM taga- pangmingaw ni mo dito. Oh, shoutout sa taga SM nga gimingaw na ko. Mingaw mo na ko. Oh. Bana na siya. Tanaw lang sa among kuan. Dala sa Limo Biners. Limo Biners. O narami dito, makita rami ninyo dito. Ayon. Pabot na medyo dugay jud may naka-upload og bagong video kay mao lagi. One, may mga busy kayo sa batalong December no. December na, Burmas na. Busy na gidron. Ayon. Bisag ko may gamay nag content yapon may. So Catch nga sa tanan kuya. grabe na. Grabe sa liwa. Grabe na. Kaya kuan, shoutout lang yapon ninyo tanan. Sa magpa-shoutout, comment lang mo sa kuan. Comment section dito. Ato, unahan mo magpa-shoutout mo dito. Ayun. Mao na to, ano lang shoutout to. Shoutout na po. Bye. Shoutout sa kuan. Pamilya, sa ako tayong pamilya, masawa sa anak. Shoutout. Sa akong taga Hinamlang, Malabuyo. Shout out ninyo tanan. Yeah. Wal shout out. Yeah. Loya ka na loya. Pulo ya kay labon din ba. Medyo di kay mi Gratulog. tulor. So, So, patay mo to sa FB mo Jek. Wala, oy, okay lang. cameraman namin bagong tig camera o editor. Binji Bros. Liveria. Bago na pan. So, mo to. So, see you sa among next vlog na mo. Bye-bye. See you. Bye. Bye guys. Okay. Ay! Gay! Gay! May dugo. Ay! Kada. Start. Huy, hala!